Sa Region 7, ang Department of Social Welfare and Development Region 7 gisugdan ang pag-abot-abot sa 5,000 pesos cash assistance ilalom sa Crisis Situation Program ngadto sa mga apektadong pamilyang residente sa komunidad sa isla sa probinsya sa Bohol. Kini parte sa oplantamang isla nag-implementar sa departamento aron mapakusgan ang suporta ngadto sa mga layong island barangay nga labihang apektado sa bagyong Odette. Lakip sa mga munisipalidad na adunay mga island barangay mao ang Buena Vista, Tubigon, Calape, Inabanga, Getafe, Ubay, Bienvenido ug Carlos P. Garcia. Ang pag-apod sa AICS ilalom sa oplantamang isla magpadayon hangtod sa katapusan sa Enero. Sa Region 10, gipailalom na sa Alert Level 3 status ang dakbayan sa Cagayan de Oro City na nagsugod niadtong Biyernes, Enero 14 hangtod 31 base sa gipagawas na IATF Resolution Number 156-C tungod sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa syudad. Ubos sa Alert Level 3, gihugtan pa ang mga gabayan na ipatuman ngadto sa mga establishmento o kaliyukan. Diin mas giubsan ang gitugutan nga maximum capacity o adunaw sa temporary closure nga ipatuman sa pipila ka mga establishmento. Usa sa mga dakong kabag-uhan sa Alert Level 3 status ang pag-ubos sa 70% maximum capacity sa outdoor venues nga gihimo ng 50% ug ang 50% maximum capacity sa indoor venues nga gihimong 30% na lang. Subling gibawal ang mga peryahan, fun fairs, casinos, contact sports, face-to-face classes nga basic education, karaoke bars, clubs, concert halls, cockpits o cockfighting ug social gatherings sa mga individual nga dili sakop sa usa ka household. Sa Region 13, ana sa 400 laminated sacks ang gihatod sa DSWD Field Office Caraga ngadto sa munisipalidad sa General Luna aron magamit isip temporaryong atop alang sa mga nalapornas na mga panimalay. Kung kinitungaon, 10 metros na gitason, matag rolyo sa laminated sacks mahimong mabahin ngadto sa 14,000 ka mga pamilya ang makatagamtam gikan sa gihatod na hugna. Nagpadayon ng DSWD sa paghatag og kusog na pagsuporta sa local government units ug aron masiguro na mga apektadong individual, pamilya ug komunidad sa riyon mahatagan sa ilang mga panginahanglanon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!